Mga igsoon, ang atong ibanghelyo karon nagisgot sa laing sambingay nga gihisgutan ni Jesus mahitungod sa paghari sa gingharian sa Dios. Ang sambingay sa liso sa mustasa ug ang sambingay sa igpapatubo sa pan. The parable of the mustard seed and the yeast. Sa atong pamalandong mga igsoon, siguro tagsa-tagsa kanato doon na tayo mga kaugalingong mga istorya sa kinabuhi. We all have this unique story to tell sa atong pagkinabuhi ni kinabuhia. Ug maupod kini ang istorya sa gingharian sa langit na ay istorya niini nga lahipod kanato. As Christians, isip mga Kristiyano, kita gitawag isip mga ahente sa gingharian sa Dios. We are called to be agents of the kingdom. Og aron mamahimo kitang mga ahente, epektibong mga ahente sa gingharian sa Dios, kinahanglan patubuon ta sa atong kinabuhi ang pagtuo, paglaom o paghigugma. As an agent of the kingdom of God, we should see to it that we grow in faith, hope, and love. Kining liso sa mustasa o kining igpapatubo sa pan, mga gagmay kini sa pinakasugod. Apan kung pipila na ka mga katuigan ang mulabay, mahimo kini mga dagko nga mga butang. O parehas pod kini mga igsuon ang gingharian sa langit, ang gingharian sa atong Ginoo. Ingon sila nga a journey starts with a single step. Yeah, that's tinuod ka na. Ug maupod kini kanato mga igsuon. Ang tinuod nga paghalangdon kanunay nagsugod sa mga mapaubsanong pagsugod. Ingon sila, true greatness starts with humble beginnings. Kitang tanan gitawag sa pagkamaayo o pagka makanunayon sa pagsunod sa kinggarian sa Ginoo. Dili unta nato isalikway o di unta nato ibaliwala ang liso sa pagtuo nga giturok kanato, nga gitanom kanato sa panahon sa atong bunyag. Let us not ignore the seed of faith that being planted in our hearts during our baptism. Ug ato unta kining patubuon, ato kining palambuon sa atong kinabuhi hilabi na karong panahona. Tungod kay mao kini mga igsoon ang dalan sa kabalaan, ang dalan padulong sa gingharian. True greatness starts with humble beginnings. And kining pagkamaayo nato, mahinungdanon nato, mao kini ang paagi ni Jesus. Aron kita mamahimong mga balaan nga mga tao, o mao kini ang paagi ni Jesus, aron kita makasulod sa iyang gingharian. This is the way to holiness, the way to the kingdom of God. Untana mga igsoon, mapuno kita sa kasing-kasing nga mitubo diha sa gingharian sa Dios, nga milambo diha sa pagtuo, paghigugma ug paglaom sa Dios. Let us always be honest, humble, generous, good, and grateful. Unta na kining tanan nga mitubo sa atong kasing-kasing, ato sab kini ihatag sa uban nga hangtod kuman wala makaila anaa sa kangitngit sa ilang kinabuhi. Maningkamot kita nga sa atong pagpadayon niining atong kinabuhi og ning santos nga misa, mapalambo ta kini sa atong kinabuhi og sa ubang mga tao. Always remember, true greatness starts with humble beginnings. Amen. Manindog palihog.